Grabe oh. Para lang sa tabi. Para sa tabi. Ay, Anay, gusto naman gud ka. Hindi. Gutom ko ng kape mo ganina sa kuwan. Let's eat. Napay sagip kan dako ag pungango. Sagip natin dako ang pungango. Asa ka ani? Anay samukan gumawa. Utan. Basic mo. Kaon ako. Kaon. Kutsilyo tak to dai. Ada deh. Suko, aku suko ikron. Kaon na da. Luya sa. Udah oh, kan ba? Haligi. Ganina ron si Kim, si sorry. Lago bagay na haliging mano eh. Panday bitaw to. Tagbadyo ka. Tay, Sungi ibu to. sorry mong pagkaon no? Isa? Tay? Na ada ni koyog. Sama na we. Asa yung basurante? Butang na. Basurahan na tanan. Sana lang. Mias uta. Masagotan ba na? Teka na bunga oh. Dapat oh. Dagam din bunga na sis no? Daghan kayo, mahadlok kay kuan sis ma'am. Mahugan akong gram buak gyud inang sako ba. Da kadaotan ni mohang kuan go nasobraan man ni sa kuan sis. Nadaot sa uwan sis. Nasobrahan pod. Nasobrahan sis kanang di man maayo daghang kaayo abono. Lagi niya, tinanungan din na siya nga dili pero may mabasa ha. Ano ro di gyapon ti oy. Bitaw, ana lagi gihapon. Pero gamay na lang oh. Ang daghan na punon. Daghan pa?